Adlaw karon nga Huwebes, Mayo 15, 2025, gani ang ato ang 3 o'clock news break ni Sibihang DXME FM. Kini ang inyong tigbalita. LG Iman ani nayon. Mipanaw na ang kanhi presidente sa Uruguay nga si Jose Mojica sa edad nga 89. Ang kanhing gerilya maoy namuno sa Uruguay gikan 2010 hangtod 2015. Gitawag siya nga labing pobre nga presidente sa tibuok kalibutan tungod sa iyang yano og simple nga pamuyo. Gipahibalo ni presidente Yamando Orsi ang kasamtangang presidente sa Uruguay nga ang kamatayon ni Mojica matud niya dako ang ilang kasubo sa maong nga balita. Wala gibutyag ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon apan dugay na siyang nag-antos sa esophageal cancer. Sa panahon sa iyang pagdumala, gilegalisar ni Mojica ang recreational nga paggamit sa marijuana. Sa iyang kabatanunan, miyembro siya sa National Party, usa sa mga tradisyonal nga partido sa Uruguay nga nahimong center-right opposition sa iyang gobyerno sa nakalabay nga panahon. Ni adtong 1960s, usa siya sa mga nagtukod sa Tupamaros National Liberation Movement, usa ka leftist urban ang guerrilla group nga nailhan sa ilahang mga pag-atake, pagpangdagit ug pagpamatay. Hot, anak? Anak na program si Mommy. I love you. I love you. Keep quiet, okay? Keep quiet, okay? You keep quiet because Mommy is having her news break. Anak, you should keep quiet. Sa pikas-bahin sa itong mga balita, later na ang mag-program sa si Mommy. Gipahimangnuan sa Commission on Elections kon COMELEC ang tanang kandidato nga midagan sa eleksyon nga magsubmitar na sa ilahang statement of contributions and expenditures kon SOSE. Mato di COMELEC Chairperson George Garcia, ang tanang kandidato daugman o pildi gikinahanglan nga magsumite sa ilang SOSE hangtod Hunyo 11. Ang mga kandidato nga mapakyas sa pagsumite sa gihatag nga petsa dili tugutan nga molingkod sa ilahang katungdanan. Sa maong SOSE, makita ang kinatibuk ang gasto sa kampanya sa kandidato, lakip na ang tanang kontribusyon ug donasyon nga ilahang nadawat. Ang tanang dokumento kinahanglang ipanutaryo o kung kini piki or pikion, posible silang pasakaan og kaso nga perjury. Samtang ang mga wala magamit nga campaign fund, pwedeng ideklarar nga iduso o matud pa ideklarar og iduso ngadto sa Bureau of Internal Revenue kon BIR alang sa buhis nga pagproseso niini. Sa susama pang mga balita, gipahimangnuan sa usa ka environmental group